Yun. um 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 Anak ka ng pu. Lasap na lasap ang aroma ng timpla ni Mrs. na kape. Sana all. Saring-sari kuning iring may pamante. Sa una mga katsanil sa Bukidnon kami nagpuyo. Wala mi naanad aning mga pi. Among naandan dito, ang among hibawan dito kung mga pi, murag kadlawon naman kana nigmata sa buntag sayo. Mura na inog pangapi. Pero wala mi ka pangapi kanito, pero sa amo lang hibawan. Lahi diri sa bukid nga among nabalhinan diri sa Tabato. Kay bisan pag udtong dako mga pi man. Sa pagpatiinita sa adlaw mga pi na sila. Pero nakuhaan po na ko base nga kung inom man ka og bugnaw nga tubig tapos init kayo ang adlaw, murag masubawan ka, mapagaw ka, mapaos. Pero kung kape ang imong imnon, kay total dili man nimo imnon nga init kayo, imong gyapon ng pabugnawon. Tama lang gud nga init kasi nga lutoon ni ang kape og sugar. Siyempre imong na pabugnawon kay imong gyapon imnon. Mas nindot siya kay dili day ka ingon nga kanang masubawan or unsa kay ang di mo siya bugnaw, kung dili murag na sterilize nga tubig ba. Una nga pagbalhin na mo dinhi ani diri lugar sa barangay Pinamulaan. Dili na mo na diri mi na kuan murag kibali murag natakdan mi ba nga mga pepperminti murag minuto ora-orada buntag unto hapon gabi sige pangapi murag na mindset na namo ba una nga diri nga lugar namo ni siya na nakuan na habit na magsigin lang pangapi kay mo men andas mga tao diri mga katawan diri mga lain-lain mga tribo murag gyud Bukidnon murag gyud Bukidnon nga 7 tribes pa pero diri kuan lang diri Ilonggo, Ilocano, Muslim, Cebuano, mga Bisaya og lagi po yung mga natibo sagol gyapon nga lumad ba kanang tawag lag IP indigenous people una nga diri sa bukid nindot kay manimuyo ano man bisa magsige kag pangapi pero daghan man pud ka diri og makonsyum nga libre lang nga dili na nimo kinahanglan bayaran og kwarta sama sa tubig libre kahoy nga inog sugnod libre ang area nga imong puy-anan diri ihatag sa gobyerno sa imong pa playan sa imong libre di ba ang dili libre diri mao ra nang bugas og siyempre kuryente ug siyempre og mopalit ka ng mga sudan nga gusto nimo kaog mga lami sudan amo ra na siya pero og kakaya man lang ka magmantinir daghan kay di makuha sa palibot mga gulayon mga utanon ay daghan dia mo na nga mas dabis din sa bukid makasave ka nya maka ginhawa pag insakto ano man luag kayo sa palibot nimo lagyo ang mga silingan dili para sa nang naa ka sa syudad grabe ko uta hindi naog nimo sa imong pultahan dia wa na dala na dayon kay naghuot ang mga balay kanang mga